Ikaupat nga Domingo sa Kwaresma. Ang pagtan-aw gamit ang mga mata sa Ginoo, maoy gihisgutan sa mga pagbasa karong adlaw. Si Propeta Samuel gipasidan-an sa Ginoo nga ang Dios dili maghukom sa unsay makita sa gawas, kundili nagtan-aw siya unsay anaa sa kasing-kasing. Si San Pablo mipasabot nga ang kahayag sa Dios maoy mopadayag sa kamatuoran sa atong mga binuhatan. Midapit si Jesus sa iyang mga tinun-an sa pag-ukab sa ilang mga mata ngadto sa gahom sa Dios nga nagalihok dinhi sa kalibutan. Sa samang paagi, gidapit kita ni Jesus, nagtawag kanato sa pagtan-aw gamit ang mga mata sa pagtuo ug magpabiling maalinggaton sa presensya sa Dios dinhi sa atong kalibutan. Dugang pa, kinahanglan mutan-aw kita ingon sa pagtan-aw sa Dios, mutan-aw ngadto sa mga daplin sa katilingban aron sa pagpangita kanila nga nahikalimtan ug nataligam-an diha sa pagtagad, sa pag-alima ug sa paghigugma kanila sa paagi nga gipakita sa Dios kanato. Sa tinuod gayud, kun ato kining buhaton, ang kahayag ni Kristo mudan-ag dinhi kanato. Pamalandong. Gamit ang mga mata sa pagtuo, nagmaalinggaton ba ako sa presensya sa Dios dinhi sa kalibutan? Ako ba siyang nakit-an diha kanila nga nahikalimtan ug nataligam-an sa pagtagad, sa pag-alima ug sa paghigugma? Pagbasa gikan sa unang basahon ni Samuel. Ang Ginoo miingon ngadto kang Samuel, magsigi ka ba lamang og subo tungod sa akong pagsalikway kang Saul ingon nga hari sa Israel? Punag lana ang imong sudlanan nga sungay, ug lakaw ngadto kang Isay nga taga Bethlehem, kay gipili kong hari ang usa sa iyang mga anak. Sa pag-abot gayud nila, si Samuel nakakita sa anak ni Isay nga si Eliab, ug nagtuo siya nga ang pinili sa Ginoo mao ang diha sa iyang atubangan. Apan ang Ginoo miingon kang Samuel, ayaw pagtan-aw sa iyang panagway ni sa iyang gitas-on, kay dili siya maoy akong napilian. Ang Ginoo dili sama sa tawo nga ang gitan-aw mao ang panagway ug dili ang kasing-kasing. Ug gipalabay ni Isay atubangan ni Samuel ang 7 niya ka anak, ug si Samuel miingon, dili kini sila maoy napili sa Ginoo. Ug giingna ni Samuel si Isay, ania ba dinhi ang tanan mong anak? Si Isay mitubag, wala dinhi ang kamanghuran, nagbantay siya sa mga karnero. Giingna ni Samuel si Isay, ipakuha siya, kay dili kita maghalad hangtod nga moabot siya. Busa gipakuha ni Isay ang kamanghuran, pula-pula siyag nawong, nindot siyag mata ug gwapo. Miingon ang Ginoo kang Samuel, hala, dihugi siya, kay mao kini siya ang akong napili. Unya gikuha ni Samuel ang sungay nga gisudlaglana, ug iyang gidihugan si David atubangan sa iyang mga igsuon. Ug mikunsad kang David ang espiritu sa Ginoo, ug nagpabilin kini kaniya sukad ni adtong adlaw. Unya miadto si Samuel sa Rama. Ang pulong sa Ginoo. Salmo responsoryo. Magbalantay kanako ang Ginoo, wala nay magmakulang pa kanako.
Magbalantay kanako ang Ginoo, wala nay magmakulang pa kanako. Sa lunhaw nga sibsibanan, iya ako nga gipapahulay. Sa daplin sa malinaw nga tubig, iya akong gidala. Iyang gihupay ang akong kalag. Magbalantay kanako ang Ginoo, wala nay magmakulang pa kanako. Iya ako nga gitultulan sa mataro nga mga agianan tungod sa iya nga ngalan. Bisan kun maglakaw ako sa walog nga mangitngit, wala ako'y kahadlukan nga dautan. Kay anaa ka man sa akong kiliran. Sa imong igbubugaw ug sungkod gihatagan mo ako og kaisog. Magbalantay kanako ang Ginoo, wala nay magmakulang pa kanako. Gihikyaran mo ako og lamisa sa akong atubangan samtang nagtan-aw ang akong mga kaaway. Gidihugan mo ang akong ulo ug lana, nagaawas gayud ang akong imnanan. Magbalantay kanako ang Ginoo, wala nay magmakulang pa kanako. Ang kaayo lamang ug kaluoy maoy nagasunod kanako sa tanang mga adlaw sa akong kinabuhi, ug magpuyo ako sa balay sa Ginoo sa mga katuigan nga umaabot. Magbalantay kanako ang Ginoo, wala nay magmakulang pa kanako. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Efeso. Mga igsuon, kaniadto diha kamo sa kangitngit, apan sukad kamo nahimong katawhan sa Dios, anaa na kamo sa kahayag. Busa kinahanglan nga magkinabuhi kamo ingon nga mga tawo nga iya sa kahayag. Kay ang bunga sa kahayag mao ang kaayo, katarong ug kamatuoran. Paningkamuti nga makatuna ninyo ang makapahimuot sa Ginoo. Ayaw kamo pag-apil-apil sa mga daotang buhat nga iya sa kangitngit, hinunua, ibutyag kini. Kay makauulaw bisan gani ang paghisgot sa mga butang nga gibuhat nila sa tago. Ug kun ipadayag na ngadto sa kahayag ang tanang mga butang, makita ang matuod nga kinaiya niini. Kay ang tanang madayag mahimong kahayag. Busa giingon, pagmata na hingatulog, bangon gikan sa mga patay, ug danagan ka ni Kristo. Ang pulong sa Ginoo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Juan. Samtang naglakaw si Jesus, nakita niya ang usa ka tawo nga buta sukad pa sa iyang pagkahimugso. Ang iyang mga tinun-an nangutana kaniya, "Magtutudlo, kinsa may nakasala nga natawo man siyang buta? Siya ba o ang iyabang mga ginikanan?" Si Jesus mitubag, ang iyang pagkabuta dili tungod sa iyang mga sala ni sa mga sala sa iyang mga ginikanan. Siya natawong buta aron ang gahom sa Dios ikapadayag diha kaniya. Samtang adlaw pa, kinahanglan buhaton ta ang mga buhat sa nagpadala kanako, kay moabot ang kagabhion ug wala nay makatrabaho. Samtang ania pa ako sa kalibutan, ako ang kahayag sa kalibutan. Human siya makasulti niini, si Jesus miluwa sa yuta ug nagmasa siya glapok ginamit ang laway. Unya gihidhiran niya sa lapok ang mata sa tawo ug giingnan, "Lakaw, panghilam-os didto sa linaw sa siloy." Kini nga lana nagkahulugan pinadala.
Busa, milakaw ang tawo og nanghilamos ug unya mibalik siya nga makakita na. Unya ang iyang mga silingan ug ang mga tawo nga nakakita kaniya nga nagpakilimos sa wala pa siya maayo, nangutana, dili ba mao kini ang tawo nga kaniadto nagpunay lingkod ug nagpakilimos? May miingon, mao kana siya. Apan ang uban miingon, dili, pareho lamang silag hitsura. Busa ang tawo mitug-an, ako bitaw. Sila nangutana kaniya, nganong makakita ka naman? Siya mitubag, ang tawo nga ginganlag Hesus nagmasag lapok ug unya gihidhid niya kini sa akong mata ug giingnan ako. Lakaw ngadto sa siloy ug panghilamos. Busa miadto ako ug human ako manghilamos nakakita ako. Sila nangutana, hain man siya. Wala ako masayod, siya mitubag. Unya ilang gidala ngadto sa mga Pariseyo ang tawo nga kaniadto buta. Adlawng igpapahulay kadto sa pagmasa ni Hesus og lapok ug sa pagpabuka niya sa mga mata sa buta. Unya gipangutana pag-usab sa mga Pariseyo ang tawo kung giunsa niya pagkakita. Ug siya miingon kanila, gibutangan niya glapok ang akong mata ug unya nanghilamos ako ug karon makakita na ako. Pipila sa mga Pariseyo miingon, ang nag-ayo kanimo dili gikan sa Dios, kay wala man siya magtuman sa balaod mahitungod sa adlawng igpapahulay. Apan ang uban miingon, unsaon man sa usa ka makasasala pagbuhat sa mga milagro nga sama niini, ug nabahin sila. Busa nangutana pag-usab kaniya ang mga Pariseyo, nag-ingon ka nga gipabuka niya ang imong mata, kung tinuod kini, unsa may imong ikasulti mahitungod kaniya? Ang tawo mitubag, siya usa ka propeta. Apan ang kadagkuan sa mga Hudiyo wala motuo nga siya buta kaniadto, hangtod gitawag nila ang mga ginikanan sa tawo ug gipangutana, inyo ba siyang anak? Buta ba siyang daan sa iyang pagkahimugso? Kung tinuod kini, nganong makakita naman siya karon? Ang iyang mga ginikanan mitubag, tinuod nga siya among anak ug tinuod usab nga natawo siyang buta. Apan wala kami masayod kung nganong makakita na siya karon. Ug kinsa ang nag-ayo kaniya? Pangutan-a lang siya kay but-an naman siya ug makatubag na mahitungod sa iyang kaugalingon. Gisulti kini sa iyang mga ginikanan tungod kay nahadlok man sila sa kadagkuan sa mga Hudiyo. Sanglit nagkauyon man sila nga kadtong moingon nga si Jesus mao ang Mesiyas, dili na ilhon nga sakop sa sinaguga. Kini ang hinungdan nga ang iyang mga ginikanan miingon, but-an naman siya, pangutan alang. Unya gitawag na usab nila ang tawo nga nahimugsong buta ug ilang giingnan. Isulti ang matuod at tubangan sa Dios. Nasayod kami nga ang tawo nga giingon mo nga nag-ayo kanimo makasasala. Ang tawo mitubag, wala ako masayod kung siya makasasala ba o dili. Ang nasayran ko lamang, mao nga buta ako kaniadto, apan karon makakita na. Sila nangutana, unsa may iyang gibuhat kanimo? Giunsa man niya pagpabuka ang imong mga mata?
Siya mitubag, gisultihan ko na kamo, apan wala kamo mutuo. Nganong buot man kamong mamati pag-usab? Buot ba usab kamo nga mahimong iyang mga tinun-an? Ug siya giinsultuhan nila o giingnan. Ikaw ang tinun-an niya, apan kami mga tinun-an ni Moises. Nasayod kami nga ang Dios misulti kang Moises, apan bahin ni adtong tawhana, wala gani kami masayod kun tagadiin siya. Ang tawo mitubag, kahibulungan, kamo wala masayod kun tagadiin siya, apan iyang gipabuka ang akong mata. Nasayod kita nga ang Dios dili mutagad sa mga makasasala, apan tagdo niya kadtong nagtahod kaniya ug nagtuman sa iyang gisugo kanila. Sukad masukad wala pagayud igdungog nga may nakapabuka sa mata sa tawo nga nahimugsong buta. Kun kining tawhana dili pagikan sa Dios, wala gayud siya'y mahimo. Sila mitubag, natawo ka ug nagtubo diha sa sala, ug karon magpaluma-luma kag tudlo kanamo? Ug siya gipalagpot nila sa sinagoga. Si Jesus nakabalita nga siya ilang gipalagpot sa sinagoga. Unya hikit-an niya ang tawo og giingnan. Mituo ka ba sa anak sa tawo? Ang tawo mitubag, Sir, tug-ani ako kung kinsa siya, aron motuo ako kaniya. Si Jesus miingon, nakakita na ikaw kaniya, ug siya ang nakigsulti kanimo karon. Mituo ako Ginoo. Ang tawo miingon, ug unya miluhod siya sa atubangan ni Jesus. Si Jesus miingon, mianhi ako niining kalibutana aron paghukom, aron ang mga buta makakita, ug kadtong makakita mga buta. Pipila sa mga Pariseyo nga didto uban kaniya nakadungog sa iyang pagsulti niini, ug sila nangutana kaniya, mga buta ba di ay usab kami? Si Jesus mitubag, kun buta pa kamo, wala unta kamoy sala. Apan kay nag-ingon man kamo nga makakita kamo, nan, sad-an kamo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo.